mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din ginatong Sibya nahiabot. Kini na usab ang inyong magbalantay sa pagtuo si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Akong greeting sa mga mag-uuma ug mga mananagat sa ato nga mga katawhan sa Dios, ilabi na sa atong mga kaila nga very supportive to our apostolate. Labi na gayod si Tessie Cocos. Unya sa tanan po nako nga mga amigo ug amiga nga anaa sa abroad. Akong greetings ninyo. Hinautunta nga kamo anaa sa mayong panglawas. Ako po nga pasalamat sa kang Father Darrell Rosales nga mihimo sa gitawag og Archdiocesan Media Apostolate diin adunay 20 ka delegado niadtong Agosto 29, 2020 nga gihimo dito sa St. Joseph Parish, Sinakaban. Padre Darrell, salamat tungod kay ikarabay migasto ang parokya Rabatanan ang migasto ang mipakaon o mipasnacks sa atong mga delegado. Unya hinautunta nga daghan pa ang mosuporta nimo. Ako pong pasalamat ngadto ni sa atong program director sa DXDD si Mr. Manuel Ronquillo Jr. nga mao ang main speaker. Hinautunta nga gikan sa mga delegado sa Archdiocesan Media Apostolate gikan sa Sapangdalaga hangtod sa Bonifacio. Hinautunta nga kamo makaamgo gayud sa kabililhon sa mass media. Ug hinautunta nga kadtong mga pari nga wala, mga kura paroko nga wala makapadala og delegado, hinautunta nga kining makaamgo kita nga kining wala gyud pamaagi karon nga importante usab mao ang pulpito sa kahanginan. Muna nga gani ang mga parokya karon sa Archdiocese sa Osamis naningkamot man gyud og tabang sa DXTD. Muna nga hinautunta nga magpadala pud ta og mga delegado sa panahon nga dunay affair pahin sa Media Apostolate. Unya usbon ko 20 ka delegado gihimo ni adtong Agosto 29, 2020 mga 20 ka delegado nga gipakaon ni Father Darrell Rosales og ang maong apostolate maong event na ng adlaw gipahigayon usab sa atong program director nga si Mr. Manuel Ronquillo Jr. Ang ato karong ebanghelyo dining adlawng Biyernes atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. May mga tao nga miingon kang Hesus, ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon, ug niadtong adlaw magpuasa sila. Unya, gisuginlan usab sila ni Jesus nining sambingaya. Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, madaot ang bag-ong biste. Ug ang gitapak dili mubagay sa daan. Ni adunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kung buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit. Unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Miingon siya, mas maayo gayod ang daang bino. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Kay gahisgot kini sa ato gyud nga pagtulunan dinha sa pagtuong Katoliko Romano. Ang kanabang the value of fasting and prayer. Unya dinhi si Jesus giduol sa may mga tao nga biduol kaniya og nangutana. Kini tingali no, mga Pariseo gyud ni og mga skribo. Ug nangutana kaniya, ngano man ang imong mga tinun-an wala man magpuasa sama sa mga tinun-an ni Juan og sa mga Pariseo.
nagpuasa o nagampo sila. Ang atong Ginoo mitubag dayon nga kini bang pagtulunan ba sa pagpuasa? Ang pagtulunan sa pagpuasa mao gayud kada bitaw aron kita makakita, makaila sa tinubdan sa tanan. Nya mo to ganingon si Jesus, nganong papausaho, nganong magpuasa man sila nga naaman kanila ang dinapit sa kumbira. Naaman kanila naaman nila na uban man kanila ang pamanhunon. Nga sa ako nagikaw ang punto sa puasa mao aron kita makaila sa bili sa atong Ginoo. Kada bang so that we can realize and recognize the value of Jesus in our life. Kunya kay uban pa man ang mga apostoles, uban pa man niya, motong wala sila'y puasa. Ningon siya, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira, sa kasal, samtang kauban panili ang pamanhunon? Dili gayon. Apan moabot ang panahon nga sila ang kuhaon, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon, ug nitong adlaw magpuasa sila. So as I have said, fasting is meant in order that we will empty ourselves, and in the process of emptying ourselves, we recognize who Jesus is in our life and what we shall do in order to deeply know who Jesus is in our life. Ug mao gyud kini ang unod sa pagpuasa. Unya dayon ang atong ebanghelyo mipadayon sa pag-ingon nga gisuginlan niyang sambingay bahin sa kining karaan nga bisti o bag-o nga bisti. Nga ang karaang bisti dili nimo tapakan og bag-ong bisti. Nga sama nga ang bag-ong bisti dili po nimo tapakan og karaang bisti. Unya mipadayon siya paghimog sambingay bahin sa bag-o nga bino, dili nimo ibutang sa karaan nga sudlanan kundi sa bag-o nga sudlanan. Unsa man gibuti pasabot niini? Ang punto gyud sa Ginoo ni mao nga kini bang karaan nga bisti, bag-o nga bisti, karaan nga sudlanan sa bino o bag-o nga sudlanan sa bino. Ang punto gyud sa Ginoo ni mao ang the two covenants, the old covenant and the new covenant. The Old Testament and the New Testament. Nga ipasabot sa Ginoo nga do na gyud place ang kada usa nga mga pagtulunan nga ang karaan nga testamento gihatagan pod o gibug-aton, apan ang bag-o nga testamento kinahanglan yun nga ipakuyana usab nining mga panahona karon. Bag-o nga sudlanan sa bino, karaang sudlanan sa bino. Unya ipasabot nga doon nagyoy proper timing in every age nga sa karaang testamento tua ang mga pagtulunan apan gihingpit kini, gipuno kini dina sa bag-o nga testamento. Old wine, new wine, ipasabot nga kini dunagyoy kapanahunan sa ato nga kinabuhi. Nya mingon dinhi nga kining mingon dayon diri nga nindot gyud ang mas maayo gyud ang daang bino. Sa may buti pasabot kanang tungod kay ang sukaranan sa bag-ong testamento mauman ang karaang testamento. Muna nga daghan gyud kaayo nga mga pagtulunan ang ato nga makatunan dinha sa ato karong kapanahunan nga mao ang bag-o nga testamento. Mao ra gyud ni ang punto sa atong ebanghelyo karon. Nga atong ebanghelyo buot motudlo nga importante kaayo ang pagpuasa, importante kaayo ang pagampo. Apan kun imong ingnon nga sa panahon ni Hesus ang mga apostoles nakig-uban lang kaniya ug wala sila magpuasa, ngano man nga wala man sila magpuasa, tungod kay ang pagpuasa mauman aron kita makaila o makasinati
kinsa gayod ang Ginoo. Apan kay ang Ginoo uban man kanila, mauto nga si Jesus mitudlo kanila ang iyang pakiguban kanila, dili nagkinahanglan na sila magpuasa. Apan sa panahon nga mawala na si Jesus, importante nga sila magpuasa aron ilang matidlom, aron ilang maaninaw, aron ilang maklaro unsa gayod ang mensahe sa Ginoo. Fasting will lead us to recognize deeper who Jesus is in our life. Fasting will tell us what to do in order that we empty ourselves and in the process, we allow God to reign in our life. Mao gyud kana ang importante. Sa ato pa di ay, wala di ay gisalikway ang karaang testamento nga pagtulunan, kundili gipadayon kini sa panahon nga ang atong Ginoo musaka na sa langit, ug importante nga kita mamalandong unsa gyud ang kahulugan sa pagtulunan sa puasa. Unya, may padayon ang atong ebanghelyo bahin sa pagtulunan sa Old Testament ug sa the New Testament. Mao kini ang buot isilsil sa limpatakan sa ato karon nga ebanghelyo nining adlaw September 4, Biyernes 2020. Unya gitudluan kita the value of fasting and prayer, the necessity of understanding the Old Testament and the New Testament. Usbon ko, pasalamat nako sa mga delegado sa Apostolate, Archdiocesan Media Apostolate nga mihimo sa mao nga seminar niadtong Agosto 29, 2020 didto sa St. Joseph Parish, Sinakaban. Salamat kaayo Mr. Manuel Ronquillo Jr., Father Daryl Rosales. Unya sa tanan pod tingali nga sponsors, salamat kay ninyong tanan. Kay gipakaon baya gayod ni Father Daryl kay didto man sa iyang parokya gihimo ang maong seminar. Gipakaon niya ang mga delegado, unya iya gyud nga giatiman mo sa Father Daryl, salamat kaayo. Usbon nako ang ubang mga kaparian nga unta duna gyud tay panaglambigitay, unya ato yung paningkamutan nga kita makapadala gyud og mga kining gitawag og mga delegado sa panahon nga duna na poy seminar bahin sa mass media. Ako day nga pahibalo usab nga sa Pizza 7 September 7 sa dili pala September 6 mao ang ato nga tuka sa paghimo sa nobina sa pagpangandam sa birthday ni Mama Mary, unya adto sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, buhaton ang nobina, panguluhan sa ubos ninyo nga arsobispo, unya magnobina, unya maghimo sa Santos nga Rosario. Ang mao nga kalihukan buhaton sa September 6 alas 7 sa kagabhion, o kini usab paningkamutan nga mahanay ni Father Cody Sarinas. Father Cody Sarinas ang ato nga kining na-assign sa liturgy, sa coordinator sa Archdiocesan Commission on Liturgy, si Father Cody Sarinas. Muna salamat Father Cody. Unya karong Pizza 7 sa September mao ang meeting sa mga BOT, BOC, kining gitawag og Board of Temporalities o Board of Consultors sa Archdiocese sa Osamis, nga buhaton ang meeting sa alas 9 sa buntag sa September 7 dinhi sa Archbishop's Residence sa Katadman, Osamis City, alas 9 sa buntag. BOT, BOC, mag-meeting kita diri sa Archbishop's Residence dinhi sa Katadman. Unya sa pista sa birthday ni Mama Mary, mangadto ang mga kaparian mamalandong didto sa Kalamba, parokya ni Father Dodong Palma. Nya buhaton nato didto human sa pagpamalandong, buhaton ang panalangin sa usa sa nahimo nga building
ni Father Dodong Palma dito sa San Isidro Parish, Calamba. Usbon ko, salamat na tong tanan, padayon kita sa pagtabang sa usag-usa, mga Katoliko, Romano, mutambayayong kita, labi na gayod sa pag-ampo alang nga mawala ang COVID-free na gayod ang Misamis Occidental, ang tibuok nga Mindanao, ang tibuok nga Pilipinas, ato gyud nga iampo nga mamaayo na gyud kitang tanan aron makabalik na kita sa ato nga normal nga pamaagi sa pagpuyo. Akong pasalamat sa atong gobernador Philip Tan sa isolation dinha sa Project Heaven dinha sa Talairon. Akong pasalamat ni Mayor Inday Balais sa iya pod nga isolation rooms dinha sa Jimenez. Unya ako pod nga pasalamat ni Mayor Ando Waminal sa iyang immediate action sa Malaubang Purok 3. Unya iya gyud nga gi-contain aron ma-contain gyud ang pagkuyanap sa COVID-19 pandemic dinha sa kay do na magoy nagpositive. Usbon ko, salamat atong tanan, magtinabangay ta. Bisag unsay bulok sa politika, ato kanang wagtangon. Ang importante mao nga we are one, we heal as one. Unya hinaut-on ta nga ato kanunay iampo ang pangamuyo ni Papa Francisco, atong iampo ang pangamuyo usab sa Catholic Bishops Conference of the Philippines para mawagtang gayon og mahimo kitang COVID-free dinhi sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Ako ding pasalamat ni Bioli, ang amo diri nga cook sa Archbishop's Residence. Pinaagi ni Bioli og ni sa iyang mama, kami nakakaon sa insakto nga oras. Kami ni Father Saki Montefalcon, Father Ondo Roma, Father Joniver Ondo Roma, ni Father Fernando Deding Aguilar Jr. og ni Father Edward Tabada nga ania dinhi sa Archbishop's Residence, uban usab ni Father Inting Mandaya. Busa salamat sa atong cook ni Bioli, nga salamat usab ni Michelle nga maupod ang atong in charge aron maoy mupahigayon sa mga palaliton dinhi sa Archbishop's Residence. Unya ako po diay nga condolence ngadto ni Michelle, ngadto ni Michelle tungod kay namatay ang iyang igsuon. Hinaut-on ta nga kita makaamgo nga ang Ginoo mo ang tuburan sa tanan, sa kinabuhi ug sa kamatayon. Ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanan. Atong ihalad ang pahulay nga dayon sa imong igsuon, Michelle. Unya naguulta pero sa gihapon kita moingon ang Ginoo maayog maluluyon kay siya ang tuburan sa panalangin, siya ang tag-iya sa kinabuhi, siya pod ang tag-iya sa kamatayon. Busa Michelle, ako sayod nga naguul ka, pero sa gihapon mudangop kita sa Ginoo kay siya ang ato nga dalangpanan sa atong mga kaguol. Tingali naguol ka tungod kay mihalin ang imong igsuon apan ang kinabuhi, ang pag-adto sa lain nga kinabuhi moagi gayud sa kamatayon, kay ang kamatayon mauman ang pultahan para kita makaangkon ug makasulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, salamat Michelle sa imong pagtabang, ingon mo sab ni Bioli, ug sa tanan nga ania sa Archbishop's House nga nagtrabaho, sila si Tony, si Jessa ug si Ninyo. Salamat ninyong tanan. Sa amo pod nga guard, si Asoy, unya labi na gyud sa akong driver nga si Louie Rodinas og among tiglimpyo si Mario og ingon man sab si Arnel. Akong greetings ninyo sa amo nga labandera si Queenie,
o ni Baliling, ninyong tanan ang Ginoo magapanalangin tungod kay ang mahal nga Birhen Maria nagisangpit nato nga Birhen sa kuta. Mao gayud ang muhimo sa panalangin aron mahiduol kita sa Ginoo. Ang panalangin sa Ginoo sa kanunay manaa kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Uy, katapusan di ay. Ako di ay nga greetings po ni Lenny. Kaya kini si Lenny ra ba, maog yun ni. Ang nag-atiman sa ako nga garden, o nag-atiman sa amo nga kining vegetable garden o mga flowers dinha sa Archbishop's Residence. Lenny, salamat. Saludo ako sa iyo. Thank you.